Nadakpan atol sa joint drug buy-bust operation sa PDEA 9 ug 10 kauban ang lain-laing unit sa PNP sa parking lot sa usa ka fast food establishment sa Barangay Tubod, Iligan City. Ang usa ka alias Salik, 28 anyos, taga Marawi City. Nakuha sa iyang posesyon ang 2 kilo sa gituohang shabu. Nakasibat atol sa operasyon ang kauban ni Salik nga si alias Jan. Hinungdan nga gihimo ang hot pursuit operation hangtod sa balay niini sa Barangay Bagong Silang, Iligan City. Apan wala gyud kini madakpi. Pero nakakuha pa og 5 ka gramong gituohang shabu ang mga operatiba. Sa Davao City, nasikop sa mga operatiba sa PDEA 11 ug kapulisan ang usa ka alias Michael, 50 anyos, sa buy-bust operation sa GSIS Heights, Matina, Davao City Sabado sa hapon. Nasulod di ay sa mga operatiba ang giingong drug den ug si Michael ang maintainer. Napulo ka sa siya sa gituohang shabu ang nasakmit. Nasikop sab ang giingong drug den employee nga si alias Ferdinand ug visitor nga si alias Leandro nga barangay kagawad sa usa ka barangay sa Santa Cruz, Davao del Sur.